Pre, nagdonggo ko gabi, pre ba? Nag-inom daw kong daghang kaimber. Ah, pagkayahaya, pagkandam guha, pre. Pero pag mata nako, wala na. Unsa wala na, pre? Wala na sulod among arenola. Pre, among ering ba? Grabe kabuutan. Bisan dili na mo takluban ang sudan sa lamisa. Di man niya kanon? Ah, pagkabutan na pagka nang iringa, pre. Unsa rin inyong sudan? Asin? Pre, ako pinakadako grado sa eskwelahan, pre. Pag sure di, pre, ay. Pila di mong grado, pre? 75. Sagad ra man ka, pre, nga. Mao man ay pinakagamay, pre. Hapde ra na, pre. Samot nang ihulde. Pre, nako yung istorya, pre. Yan ang mga isumpay, pre. Puros ra ko. Sige, pre. Sige, pre, ha, kadi, pre. Example. Guwapo. Ko, Ah, dali aram kabalo. Kaya largan ta, pre, ha? Isog. ko, Pisot. ko. Pre, pangutan akong Tagalog, pre. Tubagon akong English. Ah, bitaw, pre. Grago di mo, pre. Kani, pre, ha? Sulay, pre. Ah, sinong pumatay kay Lapu-Lapu? English. Ah, bua. Pre, di ba mananagat man ka, pre? O, pre. Mangutana lang ko, pre, ba? Matulog po ng isda, pre. Ambot, pre. Huwag ko kitag isda ng dalagbanik. Ah, bua. Uy, crush. Bahalag dili ti ka makuha. Basta may muha lang ko. Paits na. หัวใจของผมละลายละละละละละลายมันเธอ Uy, crush. Honor student lagi ka, pero nahulog ka sa maling tao. Se acabó. Free drinks now. Uy, crush. Hapit na ko ma-fall sa imo ha ba? Mapulan sa imo, aba. Kay wala na ko nimo gikilig. Sa dugan wala na bisag amay sakit. Bahalag bugo. Basta ang importante, Wala na kaigit sa eskwelahan. kung patyon tanang palahubog. Patay akong papa. Bisan pag ibutang ka sa ukay-ukay. Di gyapon ka pilion. Uy, crush. Sorry ha, kung wala na ko nagukod nimo. Nabugdo manggod akong Spartan. Pre, niadto ko sa namatayan ganiha ba? Waay klaro hinoon. Anong wala may klaro, pre? Wa man ko kakaon. Okay ra na, pre, oy. Pre, nigmatay po ka ha. Ay po sila pakan ah. Buwa. Pre, usa ra gyud akong pangandoy. Unsa man na, pre? Kanang usa diha. Eh.